Dili ka maluoy sa kuwaga, nagkusmod na lang yung taon niya kung alhuga sa katugnaw. Usa may pormaan ng alho ni Muga kung magkusmod. Ana, good oh, magkumo ba, magkumo. Grabe naman po na imuhang alho, oy, magkumo man. Kusog ka sa ulan eh. Uy ka, nagpaulan-ulan man ka, asa man kagikan. Gikan lagi balay ka, kusog kayong ulan pa, nagkusulay dyan kugulan para makanhal ako sa imo, Adria. Loyan ni mo, oy, asa na imuhang motor ga. Tuwa lagi dito sa mabaga, gibilin ako kay wa ni Andar, niabtan ko ulan good, dali, ito ko kanha, Adria. Sulod diri aga, oh, na jacket diri, oh, dali, lingkot niya. Salamat kaayo ga ha. Uy, problema na, basta ikaw. Grabe tugnaw dyan kaayo ga ba. Usa man pigi paulan-ulan ni mo, oy. Yan na dyan ko para sa imo ha, kay palo ko nga ikaw ra isa, Adria. Nya siyempre ako, makonsensya po ko nga ikaw ra isa, Adria, mo nga niyan na dyan ko, Adria. Gibilin na lang yung taon ako, akong motor dito sa mabaga, kay pertin ko suga sa ulan ba. Nasa na imuhang motor di ay. Ambot na tingala ko sa kong motor ganun, di man mo andar, grabe akong, sige akong krang-krang, dili dyan mo andar ga. Morning ani ka dire. Oh, niyan na, Adriano, kay, siyempre, gimingaw na ba ko sa imo, niya, kamusta na mga karon ga? Ay, okay ra man. Okay ra ka? Aw, maunay karon nga, naulan-ulanan in taon ko, kay, mao ba yan, inanigid basta, bugman, ano? Kadaan nila gini mo, pero may magulan ay. Mao ganin nun, natingala gani ko siguro, gituyo siguro ni sa panahon ba kay, para makahumol ko sa imo ha. Ha? Maka? Para makahumol ko sa imo ha, kay, ana ba nano sa unang panahon, basta ulan-ulan, tugnaw kayo, so, siyempre, kailangan yun na magumulumol. Ingon na din na, basta magulan-ulan, maghumulumol, di ayang laki sa bae. Mo man ay lahang ingon, kay, siyempre, tugnaw ko kayo, ni anak ko diriya, kay, para sa imo na lang po ko magpainit ba. Mo ba? Nya, kumusta na mga karon diriya? Oh, okay raman po, oy. Okay ra ka? Oo, ikaw. Aw, mo lagi ni karon gitugnaw in taon ko. Muhangyon ta ko sa imo karon ba nga. Basig pwede ta makapayo sa imo ha diya kay dugay-dugay na bayaan taon nga sige ko kang hiyo sa imo. Wa jud ko nimo gipabayo sa imo ang lusong. Ay, dili pa lagi ko magpabayo sa imo ha, kay wala pa manggod sila papa diri. Ha? Sa man day na are ug wala imong papa nga mas maayo noon ganin nga wala imong amahan diri kay mas pabor tanduha nga makabayo ko sa imong lusong. Manangin pa manggod ko kang papa no, para makabayo ka sa ako ang lusong. Galaw-gaw unsa man taon ang style lang nga. Kailangan pa di ay nga mananghid ka sa imong papa kay para makabayo ko sa imong lusong. Unsaon man na kinsa may amahan nga mosugot in taon ana nga mananghid ang anak para magpabayo. Sus, wa jay masugot ana. Sige na ga bagay gitugnaw na in taon niya ko ang alhuga pa babayuhan ako sa imong lusong ga. Dili lagi ko, oy. Basta dili ko, kay manangin pa lagi ko sa kuang papa. Unsa man taon ka ga? Uy, sige na good ga. Dili ko, isa pod, ulan pod. Mao ko ni nindot gano kay ulan-ulan man karon ga. Mas nindot gyud na nga mupayo ko sa imong lusong kay gitugnaw ni ako ang alhon ako. Dili ko, oy. Sige na ga ba kay niuk-ok na nagtaman ga. Wala ko labot kung ning uk-uk na, basta dili jud ko magpabayo sa kuang lusong. Ano dili man jud ka magpabayo sa kuwaga? Wa ka ganay sa kuwaga. Bisag kaisa lang guga ug makatilaw lang ka sa kuang alhuga na. Magpangita jud ka perminti ani ga. Ha? Nga din ni mo ang alho, dako dahil na imong alho? Aw tama-tama ra man kada ka sa akong alhuga. Pangayon ani gyud kada ka ang akong alhuga, sigurado gyud ka nga. Ma-enjoy jud ka sa akong alhuga. Grabe man ang pud na imo ang alho, oy. Mao gani gano nga. Sige na gud ka. Dili lagi ko musugot. Unsa man taon ka ga oy nga. Ugman na to imong papa diriya karon. Musibat jud ko karon kay Nganong musibat man ka, may mao kayong mananghid ko. naunsa man taon na ka oy nga. Kailangan pa din mananghid o magpabayo sa imong lusong. Grabe sa na imong lusong nga kailangan pa ipananghid. Lisod po ni ako ang ipabayo ni ako ang lusong sa imuhang alho. Nawala pa man ko na pananghid sa kong papa. Mao ganino para kang kinsa man day nang imuhang lusong. Siyempre sa imo, pero dili pa manggod ko ready no. Para sa kuha man day na imong lusong nganong di man nimo ipabayo ka ng imong lusong. Kailangan pa man ako ipananghid ni. Stilan nimo ga. Uy sige na good ka para mainit-initan pod nato ng imong lusong pod ba. Aw, ibukot ra naghabol oy. Unya matulog dai ka, di mainitan na ka eh. Sige na good ka bahalag kausa lang ga ba isa kasikmahan lang good ka sa kuang alhuga. Dili ko oy. Dili ka maluoy sa kuwaga, nagkusmod na lang yung taon niya kung alhuga sa katugnaw. Usa may pormaan ng alho ni Muga kung magkusmod. Ana, good oh, magkumo ba, magkumo. Grabe naman po na imuhang alho oy, magkumo man. Alangan, nagkusmod man, mao ganino nga.
Ako ning ibugsok ang ako ang alho sa imuhang lusong. Ha, grabe naman po na imuhang usab bugat nagyuday na. Sa katugnaw ga, niyukko kong tama nung sa kamugnaw po niya. Mao nga, nagluko na ako ang alho na ko sa katugnaw. Grabe naman po nang pormaha sa imuhang alho oy, magluko man day magkinumo. Mao gani gano nga, mao ni akong tuyo diriya sa imuha nga. May nalangpod ba nga makabirada sad ko sa imuha ga. Bisag kaisa lang ga ba. Usa lang ko kasikmahan ga sa kuwang alho, ug pwede. Bahala ka oy, biskan pa magkinumo na imuhang alho dira dili ko magpagamit sa ako ang lusong. Dili jud ka magpapayo sa imong lusong ga sa kuwang alho. Dili gyud. Grabe sad nimo gawi di ka maluoy sa kuha. Aw sige. Ug inana manggaling ka ga. Aw. Hindi manggaling ka magpapayo sa kuha. Ibayo na lang nako ni dito kay Kimi siguro eh. Nganong dito man nimo ipabayo kang kimi daw? Alangan dili man ka magpabugsok sa imuhang lusong sa kuwang alho. So dito day ka mohatag sa iya ha. Alangan nga dili man nimo mahatag ang akong ginapangayo nga kalipay sa una bitaw. Ingon ka hatagan ko nimo kalipay. Dili day ka kahulat di ay. Kung kanusotay ka hatagan. Kinsa man goy makahulat ana nga panahon sa tingtugnaw. Dili ka magpabugsok sa imuhang lusong sa kuwang alho. Kung dili day ko magpabayo sa ko ang lusong dito day ka ang kimi mo bayo. Oh, murag ana jud kay dili man ka magpabayo sa imuhang lusong. Nganong dili man jud ka magkahulat god? Oh, sige ra man kag pahulat-hulat niya. Naunsa man taon na human na lang yung taon ng ulan, wa jud ko gimo gipabayo. Wag yun, dili jud ka magkahulat. Og nana man galing, dito na lang ko kay Kimi mo bayo ani oy. Ha? Nganong dito magyud ka kang chemical dong? Alangan dili man ka magpabayo sa imuhang lusong. Nganong di kung dili ko magpabayo, nganong di maghulat na lang day ka. Dili mo kahulat be, gusto mo kumubayo na gyud ko. Ah, grabe naman pud na imuhang alho oy, dili naman pud na makahulat. Mao gani no nga nintulo na lang yung taon ng sipon sa kong alho, wa jud kabayo. Nung sa din imong alho na din isipon. Alangan dili sipon nun niya akong alho nga gisubawan man eh. Ay gisubawan din na imuhang alho, kaluoy pud ana oy, painom na nagbayo Jessic. Unsa man taon ka naabot man taon ka bayjisik oy. May pagmulakaw na lang ko kay niundaw ng ulan muli sa koy. Ha? Nganong uli man ka? Alangan dili magyapon ko nimo pabayuhon sa imong lusong mo nga muli na lang ko kay niundaw ng ulan. Nawa na akong gana. Asa man ka mo adto? Muli na lang ko sa balay oy. Ya time na style ni oy. Ugma pakbayuhon ta ka ugma. Susoy nga nung paugma-ugmaon pa men taon ni karon na lang di ay. Ugma na lang. Astila ni style ni oy. Mura man kog kolektor public balikon ko nimo. Muli na ko oy, bahala ka diya. Nagtuo siguro ka nga dili magpabayo si Kimi. Kung kay balo lang ka di. Nang hapdos na in taon tong lusong ni Kimi.